Ay guys, mga karog ginason og tuway guys. Tuboy na ko nakuha guys. 5 minutes later. Yan mo rin akong kuha guys oh. Nga, panon na sa ko uli ron. Matoy! Traong kwapong kwano amigo, si Borong. Wow. Kani akong pangumangkon nga si Mateo Badlongon. Kani siya si Kwan guys. Ikso nga si Dugdug. Kwan guys. Ang tuway og ang palitan guys. Okay, magluto ta karogan guys. Kinasog tayitan guys niya. Naghimo og lamas. Ano siya guys? Loy kumbay, ahos, silispada o kamatis. Yan, lobi. Tunuan natong kuan tayit, kinasog tayitan. So guys, ikot ko na taglobi guys. One minute later. Puto na big guys, sasapal guys. Para may puga. Amo ni isabaw sa ininuang inasong paitan. Mo na di. Hey guys, nagsugod na bigluto diri guys. Inasong tinunuang paitan guys. Ano na siyang lamas. Unahan na itong kuhan. Ahos. Sunod Bombay. Salot tadi siya para di siya lang sa. Oh, loy So sa loy guys. Kamatis. Thomas sili.
Magbutang tagasin. Kaya bitsin. Ang palasa sa giloto guys. Simple ka nilutoon. Nagsago na kami pagluto guys. Ahos, bombay, sili, kamatis. O ganang kwat, tinuang lubi. Nora na siya guys. Sayo na kayo pagluto. A few moments later.